morning sa tanan nga ato ang mga ka-subscriber din sa atong channel. Kumusta? Inyong ubos nga alagad Waylains Pastor Ruben Irami sa Timpulay Baptist Church diri sa Hingog City. Makikuyog kaninyo ni pipila ka mga minuto nga atong hulaman agi og pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ephesians chapter 2 verse 8 and 9 ngadto sa 10 atong basahon kining bersikulo madud pa dinhi. For by grace are ye saved through faith, and not of yourself. It is the gift of God. Ingon siya sa verse 8, no? Nga grasya ang salvation. Ingon din sa 9, not of works, lest any man should be boast. 10, for we are His workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. So, kining bersikulo mga kaibigan, naghatag kini siya kanato og kanang information nga ang kaluwasan diha lang gyud sa grasya. Mingon ta mong grasya, ako ano siya nagisgot kini mahitungod sa favor, unmerited favor nga gihimo sa Dios ni Kristo dul-an na sa 2026 na katuig mga higala. Hapit na lang, pila na ni ka bulan karon na hibili na lang sa 25. Now, ang kamatayon ni Kristo Jesus sa cross nga anang higayon na wa pa ta matao niya gipakamatyan na ta ni Kristo. Muna nga kanang mga nagwali karon nga ang kaluwasan binuhatan, mga tao kana nga wala gyud nakasabot sa kahimtang nila. Wa tay ikatampo sa kaluwasan kung atong isgutan tungod lagi kay wa pa ta nahimugso sa kalibutan, duna nay Dios nagpakatawo nga namatay sa atong sala. Mao nga ang Biblia nagasultid usa ni ka dokumento gikan sa Ginoo para nga ang tawo makasabot nga ang kaluwasan naa diha sa pagtuo ug pagsalig ni Kristo. Dili sa imuhang kaugalingong paningkamot tungod lagi kay wala pa si Kristo, wala pa tao sa kalibutan. Si Kristo nagpakamatay na sa ato ang dapit. Kumusalig magunta sa tong binuhatan, insulto na sa side ni Kristo nga ang iya ring pagpakamatay sa krus di ito enough sa imong mga sala, mga higala. Enough na kay na mao nay giingon sa kakamatura kasulatan. Mao na nga ingon siya, ang kaluwasan gasa madawat mi mo ni pinaagi si mong pagsalig ug pagtuo ni Kristo, maluwas ka. After nga naluwas ka, diha magsugod ang imong pagbuhat og maayo, o kana nga buhat nga maayo nga imong buhaton mga higala, accepted ka na diha sa Ginoo. Balikon ako, accepted ka na sa Ginoo. Pero kung ang imong binuhatan karon, imong sandig ang imong kaluwasan sa imong binuhatan, maapil ka atong mga tao nga naa sa Matthew 7:21-23 nga ang ilang kaluwasan binuhatan maong gipang-abog sila sa Ginoo. Pero kung gusto ka nga dili ka abugon, mo-adapt ka sa prinsipyo nga gitudlo ni Apostol Pablo. Pero kung gusto kang abugon, hala sige, padayon diha sa pagsalig sa may binuhatan, tradisyon, penitensya ug sa relihiyon. Mga higala, someday inag ug bakakon abugon gi ka sa Ginoo. Kay way pulong sa Biblia nga dili matuman kung kini dili nimo tumanon ang requirements sa pag-adto sa langit. O kana mga higala, way lain si Kristo makaadto kag langit, pero sa pagtuo pagsalig nimo ni Kristo nga siya maoy kaluwasan sa imong kalag. Daghang salamat guys.